back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Siya, degas taro tita. Oy, ay kong kataw oy. Nasuko ka na ako, tita? Aw ha? Nadalang ko sa kong kalagot sa kapitan ba? Oo, ang kapitan. Siya may akong gikalagutan, iha. Kinahanglan makapangita taglaing paagi. Aron ang mga tao, maunay maglagot ni Anastasia. O unsay nahuna-una ninyong pagi, ha? Jay? Unsay nahuna-una ninyong pagi? Tuganay ko. Mapauli na ako, tita. Ayaw na pagbiya. Oy. Jay, ba? Ay, sakit tabi ako sa pagunit na ako, no? Ay, ko ba? Sinaw sa babuhi ka na swina. Usa pa nahitabo ni ba? Dili ko buhian si Wina. Kung dili ko ninyo tuganan. Hisgot ra tong amo, oy. Ayaw pa makakma! Imo kong gising hagan. Tungod lang ni atong propetang bakakon, nakahimo ka na sa pagsinghag na ka. Tungod kay sobra ang inyong pagdaog-daog kangan! Malimbata gising-singhagan ko. Wina, lakaw na. Biyain mi din, he. Nahibaw ka ba? Nganong ako na yung gipabiya si Wina? Dili ko gusto masayod siya sa imo pagkaway tahod nga pagkaanak. Tungod lang ni atong buang-buang. Dili buang-buang siyan! Na, sige, laban ni gito siya. Pero maayo nang masayod ka. Nga kay anak ko ikaw. Ako pagyapoy magbuot sa imong kinabuhi. Gitahod ta ka ma! Tungod kay gibuhis mo ang imong kinabuhi, ano na kumataw? Pero unfair ma! Kung ikaw may magbuot sa akong kinabuhi, ako ni kinabuhi ma! Ay tinuod man bitaw. Imo man ang kinabuhi. Kay ngano, nagtuo ka nga kung mahugno ka. Dili kong sakitan. Masakitan ko ma, kung dili ko maangkon ang babae nga mo'y gipitik sa akong kasikasing. Unsa? Mauna ma, mahimo kong ikamatay kung dili ko maangkon si Anastasia. Usa ma, sabtay taw na nga ako pagbati. Dili! Kung tinuod ka nga kung inahanihatag na ako ang ako kagawasan, ang mo pili sa babae mo'y gipitik sa akong kasikasing. Dili lagi! Sige, dili ti ka pugson. Pero ayaw sa kupugsa aron tunlon ang babae nga gidudho mo nga rin ako. Ug timan may dautan ganing mahitabo ni Anastasia. Ikaw ma, mo'y akong paninggan. Nabuwag ka na? Oo! Nabuang na ako, nabuang! Basta dili ko tugutan si bisan kinsang mong pasipa ni Anastasia. Animal? Nakadaga lang hinong kong ahat. Karong gabi, maghimo kong milagro. Tanawon kong unsay mahimo niya na ng propetang bakakon sa akong pagkabuhaton. Ma, iniguman ako panghugas sa plato. Muadto na ko sa kapilya, ha? Ay, ako nalay hugas sa plato, anak. Mas may nang muuna kas kapilya. Bitaw na yan. Pero, kinahanglang ubanan ko ikaw. Nga naman, auntie. Ano doon ako ikauban? Diba ko aray, at ngan kag-ungo. Doon na tayo mulabay nilag asin o ahos. Si auntie baya, oy. Doon na pa day ungo rong panahon na. Kanang ongo, anak. Naagyon na sa tanang henerasyon. Alkansi lang sila, ma. Kaya di man ko makik-away nila. Anya, kalitan kag lab notes buhok. Oh, kay nga no? May bisuwen naglabnot sa imong buhok ha, Anastasia? Sortehe ko no kung si Ked sabi. Sige dayon, Anastasia. Wa, ma, oy. Ha, di lang yun sila pabuang-buang panapat ni mo. Kay utagon ko yun sila sa hari. Ha? Ay, kinsa may hari nga imong utangan, Milay? Tugan ko, bi. Kay, manggutong sab ko, idatong sa lalaki nga akong nataipan. Che! Kinigis auntie, oh. Sige, ma, ha. Ato na lang ko sa kapilya. Uy, karon ka na mo adto dayon? Oh, auntie. No?
Wa pa man ko makapanghilay, oy. Da, kinsa masag ko ni imong paibugan dito ate. Do, katong tanod sa kapitan, oy, nga magsigil lang og paruntong. Gusto lang ako masayran, kung doon na ba mo si Will? Ikaw gid auntie oy. Unyon sa man mo una lang ko nimo. Ay, muadto naman ka. Ay, una lang, day. Pero take note, 5 minutes, tuan ako sa kapilya. Ako pag di man ako na tinis kapilya. Uy. Ilisana na gyud ni mga puwak ni as altar da. Musabat ang gid ko karon an. Jay. Nganong niamang ka? Dili ka gusto mo sabat ko sa rosaryo? Wala sab kay iskandalo nga mahitabo. Kundo naman, ipanumpa ko nimo nga ikaw mo akong labanan an. Dito ka lang lingkod sa luyo. Nanimaho ko? Wa uy. Unya nga nung dili man ka gusto mo tupad ko nimo. Lisod na kaayo, Jay. Niara pa ta sa kapilya. Dili ko gusto nga ani din sa sud may iskandalo. Wadi ka mo tuo sa akong gisulti nga ikaw mo akong laban. Asa man ka? Jay, ayaw ko kuniti. Ayaw lagi pagtingdog. Kita rang duha ang niya sa kapilya. Tingali kong sa ikasulti sa makakita nato dinhi. Usa mo tayo ng pagduda kung mabalhin kapag sa paglingkod. Di nila gud ta? Dali, day. Dali. Oo, oy, kamang bitagi akong duulon. Mayo kay, nag-una-una ka din Abi ba na ko, dili ka mo sabat. Musabat na ko kada gabi, Errol. Aw, mas maayo mo gyud na makita ka sa mga tao nga ni ka din sa kapilya kada gabi, Jay. Aron, kitong gustong kumbensihon sa imong inahan, maglibog na. Day, Carol. Ayaw lang kong pugsa si Jay. Bituo ko simong gusto mahitabo sa katawhan o sa kinayahan, an. Busa makig-unong ko nimo, bisag unsay mahitabo. Oh, ni apaday ka ate. Nayabag naman yung ako mga matalay. Oh, kay naunsa man day ng imong mga mata. Di naman makabalansi. Murag, taas man gining usan akong kilay. Ha! Nayabang na baya ka ate. Nalimot ka. Nga di man yun nabalanseng imong kilay. Ang usa ubos, ang usa taas. Ay! Awar kung taas man yun ang usa. Ay! Ito na! Taas man gining usan akong kiloy. Ug mao gini akong problema. Ngano nangarte pamanjug kuno ka nga kapilya ra may atong adtuad. Unya, magrosaryo pagyud ta. Ay! Ayaw ismula ang maong activity, no, Miloy? Wa ka ba makabantay? Nga halos mga babay may musabat. Uy, sa ba ka diha, uy? Kadaring tanod nga. Pero may magpuruntong. Na-excite pa ako itong tawhana. O gusto kong makigsuod niya, Miloy. Oh, abi ba na kog interesado ka las mga gwapo? Ma-excited po day kag panagway sa mga hagip at Ay! Sa ba ka diha, uy? Ang itabunan sa puruntong ray nakadapit sa kong pagtagad, Miloy. Mari ginayin ako pa-excited na ako. Mari ginayin gusto na ko masayran. uy baya, kuyog-kuyog kag rosaryo. Unya day tuyawan unday gyapon kag hunahuna. Naliman ka ba ang nas ilaw mo day imong nainteresan? Ginoo ko nimo baya ate. Ano? Ambot lang nimo ay. Hey, nahuman akong panghugas sa mga plato. Hala sige. Pero ikaw diha, wa pa jud ka mahuman. Ay, Muuna na lang ka ko. Saba ka diha, uy. Nala, sige. Tiwasan ko na ni. Una lang, Milay. Una lang, ha? Dili magasto ng imong konsume. Pasagli una ko ang maayos akong kilay. Ay bahala ka di oy. Muuna ko nimo. Mayong gabi, Kap! Mayong gabi, Kap. Mayong gabi isab ninyo. Salamat nga wa ta makunhure. Noon napunan pagyud ta. Awa, masatay lingaw sa bay, Kap! Bitaw wa tay lingaw. Bitaw. Pero dili ba lingaw-lingaw ning atong pag-anhis kapilya, ha? Magampo ta aron malayo ta sa mga kalamidad nga nahiaguman sa ubang lugar.
Jay? Kap, mayong gabi eh. Salamat nga mitambong ka. Si mama ni mo? Kuan, may gibuhat pa sa bahay, Kap? Mao ba? Ingnaon niya si mama ni mo nga malipay ko kon musabat siya. Para gunin natong tanan. Ako siya sultihan, Kap. Mahimo na tang magsugod, Anastasia. Unsa man, andam na mo alang sa atong pagrosaryo? Andam na makeup! Oh, andam na makeup! Andam na makeup! Kadiyot, bagtingon ko na ang atong kampanilya. Pagpahibaw sa mga mulupyo nga magsugod na ang atong pagrosaryo. Tuwa na si Jay sa kapilya, tita. Ha? Ha? Nagtupat pa silang duha sa Anastasia? Porbida. Kipalakot yung ko na itong anak ka na. Muna ni maisulti, tita. Ha? Uy, kay usab na gusto ni mong akong buhaton ihawina. Apasa si Jay? Ipailang imo pagkainahan. Ang gusto mong mahitabo nga ipakita ko gyud sa nanambo nga inahan ko niya. Bosa kinahanglang sundo na ko si Jay. Ay, nagyod. Akoan ka ng unya na lang, Wina. Nahadlo ka? Uy, ano gumahadlok kong taon ko? Mo'y nindot no, ang inahan ay mahadlok sa anak. Anya? Nga man ni mo apason si Jay? Kuan man gud iha. Dili pa karon ang hustong panahon kay kuan man gud. Bago pa man gud ming nagkalalis. Gibiyaan lang gani ko. Dili lang ni mo siya patagmon? Uy, Wina. Ay lang ko tudloy unsaon ko pagdisiplina ang akong anak ha. Nasuko ka na ko, tita. Wa man. Hehe. Iha, dili mahitabong masuko ko ni mo. Uy, unsaon naman lang ang tate. Pero paminan ako ha. Kinahanglang dili na to tukon pag-ayo si Jay. Kay makauna-una unya siya sa paglayas. Na! Mosamot nga dili na gyud hinuon ni mo siya maangkon. Kung mao ka nang wa kay mahimo, ako, duna. Unsay imong mahimo? Secret? Ang ikaduhang misteryo sa himaya, mao ang pagsaka sa langit sa ato Ginoong Hesukristo. Mupadayon ta. Huwag ibatasan na rin. Amahan namo manakas sa langit, pagdaygo ng imalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maing sa langit. Padayon ang pagpangadji, kay ako mo padlong. Dili gani ko patuon ako. May katungod ko sa pagpapriso niya.